Mga senior citizens sa Davao City, mamahimo nang mag-withdraw sa ilang entitled cash provision pinaagi sa ATM. Ang maong mga ATM card, mamahimo usab nga Safe Davao QR code. Aniyang report ni Ken Abrigana. Gikumpirma na sa Office of the Senior Citizen Affairs kun OSCA ang pagabuhatong Safe Davao QR code nga ATM card kung asa pwede na maka-withdraw ang mga senior citizen sa ilang entitled cash provision. Ang Davao City ang nagnusarang syudad sa Mindanao nga magpatuman sa maong programa. Kinigimug na kauban ng City Information and Technology Center ug City Social Welfare and Development Office nga tumo nga mas madali ang pag-claim sa ayuda sa mga senior citizen ug dili na kinahanglan pa sila nga maglinya. So the CPDO, the CITC come up into a recommendation. Iagi na lang nato SDQR card para dito na lang diretso sa bangko, dili na sila moadto pa sa mga barangay-barangay na magpila. Sa datos sa OSCA, anaa sa kapin 200,000 ang populasyon sa senior citizen sa Davao City. Kung asa anaa sa kapin 100,000 ka senior citizen, edad 65 years old pataas ang na-validate na para sa Safe DQR ATM cards. Apan tungod sa bagong amendment sa Ordinance Number 0105 kung ang balaod nga naghatag og 1,500 cash assistance sa mga 65 years old pataas, gipamuba na ang age limit sa 60 years old pataas. Tungod ni ini, dugang 25,000 ka senior citizen ang kinahanglan pang i-validate sa ahensya. Ang 69 anyos nga si Bebot, nalipay sa maong programa. Mas maayo. Mas maayo kay dili na ka maglinya-linya, ikadwa, diretso na ka sa bangko. Gawas sa mga senior citizen, makabenepisyo usab ang mga PWD sa maong programa. Gibutyag usab sa OSCA nga pwede gihapon magamit ang OSCA card samtang naghulat sa ATM cards. Gitakda nga magpulong ang OSCA kauban ng CICT ug CSWDO karong July 9 alang sa target releasing date sa mga card. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.